Hello mga kabalak. Ani asa dako mo dalit kaninyo ug manindot kaayo nga balak nga nagauluhan ug mga alkabus sa pagbasol. Kanhim migitib ang binhi sa kasilag ug miturok dina sa pungango ning balatian. Wala ko masayod sa hinungdan sa lintungano'y tanan. Ngano ug ngano man binuhat, nahimo ka mang suyak ning dughan. Ingon ko ikaw nga wala kay sala nga sarang mong nabuhat. Kay ning kalibutan magup ka nga walay sama. Gani ginapanagdaig ka pa man sa mga lang ni Bathala. Tungod kay ang hiyas mong gihuptan ilang giludhan o gisimpa. Apan ambot ka ha ug ngano ko naunsa ako. Mga nahimo mang batok kining kasing-kasing sa pagdawat kanimo. Kalipay ko man gani ikaw dili makita. Di sa akong mga gutno lakip na ang imong anino. O gitamay ko ikaw o giayran. O sinilikway ka ng gugma mong buutan. Gihatag ko din ha ang udyong sa kapalutan. Kay alang ka nako binuhat wala kay bilin ning buliman. Apan bisan pa ni anang tanan. Mipadayon kagayod ngadto sa pagbugtaw sa unahan. Wala mo panumbili nga ang matunok nga mipasad sa imong dalan. Hinuon nakigbisog kag, ibugtian mo sa imong pailog o kabuutan. Ug tungod ni ana, inanay mibidlisiw ang silaw sa kahimatngon. Nga ang tinguha mo di ayos sa kabalaanon. Busa ang pasaylo diha kanimo akong pangayoon. Ug kang alkabus sa pagbasol ning balatian mao'y miulipon.